Bakit? Nakon. Nagjakaryan. Lilipas iti ko ni Layoski ko. Ado tilamis di nga makambel. Ay ko man nga. Iyawa mo ba niya? Balde pagay kag tilamis. Partakam ta. Baka na mauli na ki. Ado kamkambil jayon. Kamkamil? Wing nga ron pa nagkambil ta ko. Supe nga si datamit abakit niya. Sana all Apay? Sana all manin kamkamil. Okay, pan nagkambil nga jakaryan. Da isupe nga si dain. Suwarod. Kapag ka man nagkamilin. Samantalang dito ibalay, di ka pa nga pulos nagkamkamil. Kambil ka. O may makambil ito eh. Samanta utak mo nga talaga maninin. Datami makambil. Nakaragrigat nga. Ako ko ata utik mo. Karyan bakit iti pagkamilan nga iti balay. Ada makamil dito, yan mo lang amo. Daya ti kwento ka umbit amo ka makambil iti balay. Kit, sana all natan Kapag ka man nagkamilin. Siguro kapya lang nga pangal daw sa kalilipas ti ko ado ti lamis na tabakit ti karyan. Apay madim kahit apa nagkamil di kwa itoy. At may makambil ito bakit dati. Apay day karyan ito. Basta pa nagkamil. Ta supe nga pangal daw ta. O may ti karyan to. Pag kamilak ti balay ko may ti karyan ito. Oh, dinamit ata utik mo. Nga karyan ti pagkamilan nga ito balay nga. Mabalin kag kamil ore daka lang ti unig ti balay. Nya kidi nga kamon. Nga tami makambil ito ya. Apay dalamis to eh. Ada, Na. labis mo di jay. Nalalaisin na makamkamil. Nga tamit. Na apo, Omit mo nga makamkamil ito eh. nabang lupay ajay Ay basta nagkamil ta ko ano lilipas tudo. Ano lamis ta ta karyan ta di makilakan mo di karyan eh. Sana all Sana all latan makamkamil. Sana all nga. Ay na, pumanaw ka na, gigat ka nga iniintindi. Awak. Omit mo nga Na apo. kamil nga. Di karyan ti pagkamilan nga ti balay. Amo nga isawang tagkamil ita karen, dimit amo kamil nur diti unig ti balay. Di nakpe amo nga kamilin. Kamilin nga. Ibagba lagarunin ki talaga nga kurang ti panpanunot mo nga talaga. Naka-is-slow. Basta lang ni. Madi ka maka awat nga talaga. Ti kwa. Bagba lagarunin ki. Ay na pumanaw kanta. Baka no agsipnit ka pa nagkita kanyang ki. Nagkakamingilinin. Dagi jay. Kapan mo ang kamilin? Win bakit dumakamil jay eh. Inaapo. Talaga nga makarelate atin na tao. Tilapia ti medya makamil. Dalang nga tilapia mo dito eh. Napangkapay kamil jay karayan. Awan tilapia ti baki nga makamil. Inaapo niya. Diyan, ang kamawatan. Nako. Pangaldaw. Talaga nga, panagkamil nga talaga.